Mega Health Center sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City nga tuig 2023 pa nasugdan, hangtod karon gawas nga wala na human daw napasagdaan na. Mga residente sa palibot gisayangan sa maong proyekto. Hinoon mipasalig ang LGU nga tiwason ang maong proyekto. Ani ang atong balitang barangay. Mga nabiling gabarog nga steel beams nga hinay-hinay ng gikaon sa mga sagbot hasta sa palibot sa nakasiradong compound. Ingon ani na ang dagway karon sa construction site sa Unta Mega Health Center sa sitio Makanhan sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Daw napasagdaan og nakalimta na sa panahon ang dagway ni ini karon. Gani saysay sa usa sa mga residente duol sa lugar, nahimong tambayanan sa mga batan-on ang lugar labi na og gabii. Butang nga gikadismaya sa mga residente, labi pa nga dakong tabang unta kini sa ilang mga kinahanglan, labi na sa hisgutan ng medikal. Naningala pod mi nga nganong nga sagdan man na nga dapat unta tiwason di sayang ba gayo kuan ba na kwarta sa katawhan ba na para pod makatabang po sa tuwa ba. Nasayran nga tuig 2023 pa nasugdan ang proyekto sa pagpanguna ni Mayor Rolando Clarix Uy uban ang mga lokal nga lider sa syudad og target nga mahuman Enero karong 2025. Apan hantod karon Agosto na, wala pagyud kini nahuman. Sa pagpasabot ni Barangay Carmen Chairman Rainer Joaquin Kikang Uy, napunduhan diyang congressman pa sa 1st District sa kasamtangang Cagayan de Oro City Mayor Rolando Clarix Uy. Apan naundang lang kuno kini diyang lahi na ang milingkod isip congressman sa unang distrito. Since nga naa na may bag-o nga congressman, karon nausab ang plano. So nawala ang maong endorsement kay since nga national project o national funded by the DOH na mag-endorsement sa congressman. Ilaha ko nung ginapaning kamutan nga matiwa sa mga proyekto, pinaagi sa pondo nga gigahin na sa Cagayan de Oro LGU. Kay tungod ang Mega Health Center lahi maguni sa health center, no? Kay tungod ang kaning Mega Health Center naa maguni ekwipo. So aside sa building, naa siya equipment, naa siya ECG, naa siya laboratory, o naa siya kanang mga X-ray machines o gawas o nga mga tambal o naa pa mga beds nga patapan. Gisuwayan nato nga makuhaan og komento ang kasamtangang congressman sa unang distrito sa syudad. Apan wala pa kini mitubag sa ato mga text og tawag. Tuod, gikumpirma sa Cagayan de Oro City LGU nga gigahinan nila og 60 million pesos budget among Mega Health Center. Og di pa matapos ang tuig, magsugod na kuno pagbalik ang konstruksyon ni ini. Dili na to makuan gid ang timeline, but definitely mo balik na nagtrabaho no kay ana lang gid sila koy problema sa contractor kay na ay ilang gipaabot nga mga materials po. Gisiguro sa LGU nga gawa sa pagtukod sa mga Mega Health Center, kinahanglang kumpleto kini sa mga serbisyo nga anaa sa orihinal nga plano. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.